Yung ating inaalam sa ngayon, yung complete background ng ating suspect dito. At kung bakit dumating siya sa punto na gano'n, na naging naging marahas. Basagin niya yung salamin, kumbaga hindi normal na gawain isang tao yan, tapos i-attack niya yung receptionist sa hotel. Mao kini ang gibutyag ni Cebu City Police Office Acting City Director Police Colonel Enrico Figueroa. May labot sa gwardya nga nanghasi ngadto sa gitrabaho ang hotel niini nga may resulta sa pagginukdanay sa kapulisan. Apan napusilan kini gumikan kay nagmagahi kini sa pagsurrender. Ang maong gwardya mao si Vernor Patria, 28 anyos ug kasamtangang naka-hospital arrest. Human kini nakaangkon og samad pinusilan sa tuong nga tiil. Kahinumduman nga maong insidente unang gikataho nga pagpanulis sa dihang nanghasi si Patria sa gitrabaho ang hotel niini. Pinaagi sa pagbuak sa glass door sa hotel ug pagbira niini sa usa ka receptionist paingon sa gawas nga bahin sa hotel sa may J. Lorente Street, Barangay Capital Site, Dakbayan sa Sugbo. Sa dihang nakamatikod kini nga adunay kapulisan, mipasutoy kini og dagan paingon na sa may Osmeña Boulevard ug didto nahitabo ang pagginukdanay ug tungod sa giingong aduna kini dalang hait nga hinagiban ug nagmagahi pa kini sa pagsurrender. Napusilan hinuon kini apan sa pagkakaron wala pa matino kung unsa ang hinungdan niini sa pagpanghasi. Gani lakip nga imbestigaran kung lisensyado ba ang maong gwardya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Altobar sa 90.7 Brigada News of FM Cebu, the Music and News Authority.